Ohayo gozaimasu, minasan. You know the drill, minasan, no? Gusto din mong dua. Bisikleta, minasan. Nami adtoon, minasan, pinaka first time ni nga layo na mobay kon 15 kilometers ni. Dumig Ichinomiya Tower. Kuan ni siya nga tower, minasan, landmark sa Ichinomiya. So unsa kalayon, minasan, akong ipakita sa inyo ha. So mo na yung mga adtoon, minasan, kung baykon siya, isa ka oras og 7 minutes nya 15 kilometers gikan sa Mangipuy-an. Sa Pika City ni siya, dako ni siya nga city ug mao ni siyang landmark sa Ichinomiya. So naami dire Iwakura, mo ni among adtuon Ichinomiya nga tower kani. Kana mao ni ang iyahang dagway. So mao to siya nga mga paminasan niya. Buntag ron minasan alas 6 aron gwapo king lakaw ba. Oh. Turang sunset minasan oh. Si padayon nami minasan og sikad minasan og muhulong lamig nami malabyan minasan. Salamat kay minasan, kita-kita tayo dos tower. So minasan no, naabot na mis boundary sa Ichinomiya. So naapay mga 11 kilometers na mong kuanon baykon. Minasan, gisapot mis Google minasan. Nai-play Uber ba? Gibatoy-tuyok ni surutunda. Unsa man siya? Binuangan minun niya. Kabuang mo na nalangay mo sa oras pare. Unsa oras? Wala man nasit akong relo kay Pandamay maghapit mo siguro mas 20:30 na siguro minasan. Oy, Ginoo ko niya. Napa mis mga 8 kilometers siguro. Yung minasan ba nag-wonder why minasan? Apol lang hadi minasan nga mong ipangita ba? Klaro pare? klaro eh. Ha? Klaro. Narao? Mura mag-isag apple. Pero oh? Apple na siguro ni. Saan pa rin? Padayon ta? Sige. Grabing sinikaray minasan. Naabot pa gyud mi oh. Narao. Minasan, naabot nami sa likod. Si Bali, mutuyok pa mi. Pero so gwapo kay view diri minasan ba kung spring kay minasan kay sakura oh. Iko ano diri pare oh. Lumos. Sakura tanan. Sa dalan pud sakura. Gwapo kay tanawon siguro ni. Puro mga sakura ang kilid sa dalan ba. Nya mutuyok sa mi minasan ha. Magbike sa mi ato mi tubangan. Salamat kay minasan. Minasan no, ani biya sa mi kadali minasan tura oh sa likod nako ang kuan tower. Tabunan og kahoy atura. Mga 1 kilometer ang madtuan kay gigutom mi mangita mig Family Mart ng convenience. So nakita na po sa Google. Mubalik rami kay mubangil sa Milaan. Ang oras minasan murag 8:45 siguro mi naabot pandamay nagi kami alas 10. So taas gyud kay siya. Matay. Gisapot ko sa Google ba. Binuangan man tanya patagtuyo ko sa rotundang yatis pandamay. Gwapo diri minasan mubalik mi pagkakuan. Spring kanang ting sakura blooms na ba kay daghang kay sakura minasan gwapo kay sa tanahon jud. Salamat kay minasan na bike sa kami. Gwapo has dalan minasan oy. Ang bulay og naglargaman no. Nara minasan. Mga sa midiri. Buti Family Mart. Apa rehata? Pagkaunang yawa ni. Punigiri, ha? Nako ang kaning gi-order ni pare minasan. Kani nara ko pa iharami. Nani siya palaman sa tunga minasan, tung last na gikuan ani minasan. Kuan siya, aslum. Lingkod diri pre oh. Uya. Mahal kami minasan. Nasi palaman sa tunga oh. Kaning isa minasan kay mas puti ito nya ug nay beef sa tunga.
siya, lami po siya. Namin sa Family Mart no, nagpahuway jud mi. Wala pangaon. Sayang kami minsan manabili ng cellphone, nag-CR ko kanya. Usmoton ba nga CR mo ilog iya. Nasa kilid minasan sayang minasan ba, ni nakabutang di minasan ba nga. Plasma sound effect sa plasma siya nga lagi minasan doy. Wala mo ng cellphone sus. Mapakita ko na ako sa inyo ha. Grabe yun, high-tech ilang mga CR ba. Pabalik namin minasan. Sa tower. Minasan no mga sakura, gwapo juga siya. Nagsugod na gilong mga kuan minasan no. Mga kahoy. Lamia sa hangin minasan no eh. Kung inani lang unta minasan bang lugar na mo ba? Okay unta kayo, di unta mi kay maburing ba. Narami na sa nun, abot na mi. Rilo. Rilo. Minasan. Narami na sa nun, nakatuol na mi. So minasan no, na ako sa Tagum, nag-search ako daan no, sa mga gwapo nga mga lugar diri sa Ichinomiya, Minasan ba, sa internet ko na nakita, naabot na gito sa personal. Kasi dako kay siya nga lutik Minasan Park, siya bisan gwapo kayo mga kahoy. Kausap mga kulo ni pag-abot sa panahon karong katapusan sa December siguro, o November. So mo na sa Minasan no. Salamat kay Minasan. Pare. Damay. Bukuha sa view diri Minasan ay mabulak ba. Nya, gidala no picture sa akong pamilya. Pinisod minsan kay hangin kayo, pandamay. Ipalibot pa rin mabulak pare. Gwapo juga yung Minasan. Na-enjoy good me, among kahago ko sa bike-bike ba.